ang misteryo sa atong kinabuhi gipakita ni Kristo sa iya mismong kinabuhi. Mao na ang ato gyung model, ang ato gyung sundon mao si Kristo. Nya unsa may misteryo sa atong kinabuhi nga dinhi di sa kalibutan, ang atong kinabuhi dili permanente. Matapos ang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Gani karon daghan na kaayong nangatapos tungod aning gubat, tungod aning pandemic, tungod aning mga sakit. Daghan kaayong nangatapos kini mga bisyo, mga disgrasya. Nangatapos sila. Daghan aning tapusonon dinhi. Kada god semana agitay tapuson. Nya unsa man mudawat ba mo aning katapusan sa atong kinabuhi dinhi? Sige, pangutan na imong tupad na okay na kag matapos. Ang mga tinun-an gisakitan kaayo, labi na gid si Pedro, gisakitan kay siya nga si Kristo gasigig hisgot sa iyang katapusan didto sa Jerusalem. Mao to nga gidala sila ni Kristo ngadto sa bukid, tulo man sad ka bukyang gida, si Pedro, si Juan og si sa tong usa Santiago. Gida ngadto sa babaw. Gipakita ni Kristo ingon siya, unsa may mahitabo kung matapos na ang akong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mao na to nga gipakita niya ang mahimayaong pagkausab nga tinuod matapos ang kinabuhi dinhi pero dunay sumpay. O mas importante ang sumpay kay ngano man wa naman toy katapusan. Sa unang pagbasa nakita ang gamhanan nga Ginoo didto anang maong gingharian nga dili matapos. Gialagaran siya sa daghan kaayong mga anghel o mga katawhan didto sa maong gingharian. Kamo, gusto mo makasulod anang di na matapos nga gingharian? Basig, di mo ganahan. Nya kinsa may makasulod dito? Kanang mga tao nga nahigugma o gusto o mudawat nga matapos ang ilang kinabuhi dinhi. Kana mo na nindot kayo. Kana bang okay ra gyud matapos ba? Nya usbaglingi imong tupad. Na okay na ka? Gusto kang matapos na? Pero kanang mga tao nga hadlok ay matapos, hadlok kaayo nga masakitan, hadlok kay nga magantos, kana matapos mangyapon na sila, pero peligro nga dili makasod didto atong sumpay niining kinabuhian. Muna nga sa atong ikaduhang pagbasa, si Pedro, si San Pedro, mihimo og pag matuod. Ingon siya, dili ni tinumo ning among gibuhat ha? Dili ni tumo-tumo ang among gibuhat pagsaksi. Kay didto gyud mi, nakasaksi gyud mi sa mahimayaong pagkausab sa iyang naong ug ang tingog nga niingon, kini ang pinili kong anak, pamatian ninyo siya. Pagkanindota, mo na mamati ditas Ginoo, mo ginay pinakalungtad, mamati. Ang dili mamati, asa man padong? Adto sa impierno. Nya unsa may gisultis Ginoo dinis kalibutan karon? Niingon bagod siya paglinibakay kamo? Niingon siya paghigugmaay. Nya ang mamati ani, malinaon. Ang dili mamati, gubot. Nindot untag mamati ani si President Putin, si Zelensky, kanang presidente sa China, sa Taiwan, sa North Korea.
So kaning atong kinabuhi dinhi ug magsunod lang kita sa Ginoo, naagyod ang kalipay. Kana bang usa ka event makatampo ba sa atong kahiusa? Di nata mo magsigig hukom nga ang sakto katong yung Garali or katong dito sa Malacañang mo sakto. Ang importante makapahiusa ba nato? Kay bisag sakto pero dili makapahiusa, way kapuslanan. Bisan ang nagrally dito katong rally sa IDSA mo sakto, unya wa makapahiusa nato, dili gyapon mapuslanon. O katos ang dito sa Malacañang nahitabo ang inside story, o di sad makapahiusa, wa say ayo. Nya unsa may makapahiusa kun muilata nga kadtong suod sa Malacañang nagsunod sa Ginoo, ug katos ang dito sa karsada sa IDSA nagsunod sa Ginoo. Kay kung pulo sila nagsunod sa Ginoo magkahiusa gyud, pero di gani magkahiusa hangtod karon wa lang gyapon maghiusa, nagsunod tas demonyo. Natanawa ko ninyo kinsa Manila ang gusto nga kamaong mohigugma sa paagi sa Ginoo ug maunay sakto. Unya unsa may paagi sa Ginoo sa paghigugma? Higugmaa ang imong kaaway. Binining duha ka panig, kinsa Manila ang nahigugma sa kaaway? Naa ug naa gani kana maghatag nagkalinaw. Ato nang ipasunod nila ni Russia ug ni Ukraine. Ug dunalay usa anang Russia ug ni Ukraine nga mohigugmas kaaway, malinawon gidayo na ang maong gubat. Dunalay usa aning China ug Taiwan nga mahigugmas kaaway, malinawon dayo na. Kay sugo man gud ang Kristo, maunay gisakitan ni San Pedro. Kay si Kristo niingon, igabot nako sa Jerusalem. Nya daghan kaayo sa kanato na kining kasakit sa paghigugmas kaaway, usa ka injustice, usa ka anang lugi ta sa Tagalog pa, alkansi ta sa Cebuano na termino. Pero sa tinud-anay ang gipakita ni Kristo nga nahigugma siya sa iyang mga persecutors. Nangandam na siya sa pag-adto sa Jerusalem, nangandam na siya. Ingon siya, igabot nako didto, itugyan ko nila sa mga pangulo sa katawhan o sa mga pangulong pari. Ila kong paantuson, ila kong patyon. Ngandam na siya na. Motong pagpakita sa mga propeta o ni Moises, ilang gisulti, unsa may kahulugan aning imong umaabot nga kamatayon, bunga sa imong paghigugma sa imong kaaway. Unsa may umaabot? Transfiguration. Munindot ang kinabuhi. Tanawa karon ang Russia ug ang Ukraine nawa maghigugmaay, nagusbat ang kinabuhi. Nya kini sarong ato dinis Pilipinas ug di kini sila maghigugmaay, nya kunuhay nagsunod sa Ginoo, gamit-gamit pas mga pulong sa Ginoo, gamit-gamit pa simbahan, unya wa maghigugmaay, amang gusbat kita. Na kumusta maron ang inyong kinabuhi sa inyong pamilya? Nahigugma mo sa kaaway? Kamong mga asawa, nahigugma mo sa inyong kaaway? Tupad ra ba ninyo? Higugma mo wa? Nawa. Suway. Ayaw mo higugmaan ang inyong kaaway. Di ba? Guspat gidayan ang inyong kinabuhi. Dinhis atong parokya o imong lingion, ninindot ni naningkamot kog higugmas kaaway o sa mga palaaway. Tanawa, di ba? Ninindot-nindot. Pero og ako pa to silang doon na magipipilasan nga. Di maginakalikayan, magkaligas, manggita. Pero dili man na mo'y rason nga moingon ta forever na ni. Anha diha applicable kaayo ang walang forever. Pero sa paghigugma, mao nay forever, makahatag og forever. Pero kanang kasuko, lumalabay ra na. Og imo ginang sige higugma na mahimo gid na silang mga nindot nga kauban sa kinabuhi. Mo nay transfiguration
ang transfiguration gikan sa bati mahimong nindot. Labi na gid sa relasyon, kinahanglan kay tana relationship. Unsaon man pagpanindot sa relationship, gamiti ra gyud love for enemies or love sa atong mga higugma, sa atong mga kaaway. Sa atong kanini ang tubag sa Salmo, unsa may atong gitubag? Ningon ta, ang Ginoo hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Pag-anhi sa Ginoo, siya hari, ang labing halangdon sa tibuok kalibutan. Labaw sa tibuok kalibutan. Pero pag-anhi niya sa kalibutan, nahimo niyang kaaway ang kalibutan. Unsa may ang gibuhat, nagpakamatay para sa kalibutan. Unsay nahitabo sa kalibutan, nahimo siyang agianan padong nas langit. Kanindot, no? Mo na'y transfiguration, misteryoso ni. Nya sa atong aktual nga relasyon, applicable kay ni siya tanan. Mo bitang pagsud nako sa pagkapari, ang akong gihunahuna kay bawo mo unsa, basig nalimot na mo sa akong sharing. Doon ako'y final question nga akong gitubag, nga mao'y nakapahimong final sa akong desisyon nga musud ko seminaryo, dili na lang ko mudayon og pakasal sa akong uyab. Adtong 1995, mao naman tato ang magminyo ko ato niya. Pagka 1995 June, mao na sad Hinoy akong pagsulod sa seminaryo. Sugod 1994, sa nakahuna-huna na kong magpari, ga namalandong kog usa ka tuig nga pamalandong. Sa daghan kog mga pangutanang akong gitubag aron lang gyud pag discern properly. Pero ang nakapatin-aw gyud sa akong desisyon, I hope nga mausad ni ang himuong desisyon sa magminyo. Kamong magminyo ba? Di gyud mo magmahay basta kani inyong tubagon. Nya mo yes mo ani. Unsa man? Akong pangutana niingon ko, asa man ko gustong magantos, sa kinabuhing minyo o kinabuhi nga pari. Ang akong huna-huna ba, asa man ko gustong magantos. Kamu suway na ninyo, kamu mga dalagag ulitaw, pero kamu minyo na ayaw na mo pag huna-huna na. Kay antosono na gina ninyo. Ang nindot manggod nga huna-hunaon, asa ta gustong magantos. Kay matubag na nimo nga gusto kang magantos sa kinabuhing minyo or kinabuhing single or kinabuhi nga religyoso, consecrated, matubag na kay na nato, wala ka nang hahanapin pa. Kaya kung moabot ang pagantos, pila ra may pagingon, mao na ni. Ug maabot sad ang kalipay, praise the Lord. Madawat man kay nimong pagantos, ang kalipay na ba? Mao na inigminyo na nimo, abot na imong bana, kulatahon dayon kay ka. Mao ni akong desisyon. Uy, kapag abot sa imong bana, gada magsudan, gada og mga pagkaon, o nya mukis dayon nimo, mas lami ning nani. Ana. O nya karon kay ang imong bana ni suyop naman, ana. Masuko ka dili. Dili, antusunon ko ni. Nya sa imong pagbuhat ni ana, tanawa, mo transfigure ang imong kinabuhi. Mag-anam og kanindot ang kinabuhi. Mag-anam yun, di yun siya mahimong bati. Mag-anam yun. Dinhis atong parokya, daghan kayo ang nag-antos dinhi. Ni antos og palit og slat. Nya sa siging palit og slat, nag-anam yun kanindot. Sa akong tulo ka tuig nga experience dinhi man ko ani nagbaligya aning slat. So good atong June 2020. So good kog baligya. Tanawa unsay nangahimo sa atong parokya. Dako ang atong yuta, ninindot ang atong building sa simbahan, anya nakatabang tagdako kaayo sa pagtukod sa Kapilinya di Fatima dito sa San Remigio, na ay mga parokya nga atong gipangtabangan nga nangahuman ang ilang mga parokya, ilang mga projects, ana sa mga communities. Di na lang tamo ihapan ang di na maihap nga mga tao nga para sa ilang pagkaon, ospital, para lubong, para eskwela.
para atop sa balay kay nga bungkag sa bagyo din alang na nato ipon ay apil ta na lang na sa siya ano mao na nakanindot sa pag-antos ginagmay palit og slot bisan ang buta mo palit og slot ang masahista palit og slot ang driver sa habal-habal mo palit og slot ang labandira mo palit ang kanang baker ang taxi driver hasta pagani ang PWD mo palit. Kining maong pag-antos gitigom na to dinhi ako sad palit sad ko kining ako mga staff dinhi. Oh, namalit ba ni sila? Palit sa gyapon. Ambot ning mga bata kani ato mga sasing boys palit ba kani? Na. So good ra bag panimba unsa na sa kay tumong ani. Kilid-kilid na nimba na. Basig mo transfigure sa ilang kinabuhi. Basig moabot ang panahon nga munindot ning ilang kinabuhi kay nagpaduol nas Ginoo og supak-supak ni adto gini sangkos prisuhan. Mga akong giingon nila nako kamo mga kandidato mo sa Liloan City Jail pohon. Nya aron dili mo maso didto simba gyud unya alagad. Lisod na among pugsig pangita ng kwarta. Nakaroon mo na ni transfiguration nanindot pero lunlun ba kalipay ang atong nasinati dinhi ako dinhi sa akong tulo ka tuig mga tulo na kahigayon nakahila ko aning maong assignment mga tulo na kahigayon punin ninyo ikaupat di ba biya gyud ko dire di ko mo biya kay mao nay akong question nga gitubag asa ko gustong magantos. Sugod pa ko pagsuod sa seminaryo hangtod karon porting pag-antos. Unya sa akong pagsigig dawat sa pag-antos ug mobalik gyud ko sa akong original answer nga yes, ang akong pagkapari nahimo yung dakong kalipay nako ug sa daghang katawhan. Lipay man mo no. Ang ato sa mga online parishioners lipay kay sila. Pero ang nakalahi lang kay ang online parishioners inig kalipay palit dayog sila. Ang kaning nanambong din pipila tingali aning palit dayog slat. Mag-anam gitag kalipay kay ngano man nagsunod man ta sa pulong sa Ginoo kay matod pa sa atong hari ang Dios nga labing gamhanan ang amahan kini ang pinangga kong anak pamatian ninyo siya. Mamati ta si Padre Siano ba'y nanindag slat para sa simbahan? Dili. It is Jesus. Matod pa ni San Pedro sa atong ikaduhang pagbasa, nabati gid namo ang tingog, kini ang hinigugma kong anak nga akong gikahimutan. Kita sang tanan mahimo sad tang kahimutan sa Dios kun maminaw tas Ginoo ug makatabang ta sa pagnindot sa atong kinabuhi ug kalibutan dili pagguba niini. So iampo nato ang ato mga leaders nga mo transfigure ang ilang kasing-kasing nga ang ilang pag-angkon nga nagsunod sila sa Ginoo mubunga gyud sa pagbuhat sa sugo sa Ginoo nga nag-ingon higugmaa imong kaaway pasayloag kapituan kapito antusa hangtod ka mamatay nya mubunga dayon diha ang kalinaw, kahusay, kauswagan o kabalaan sa kinabuhi. Manindog ta.